Kinsa kaninyo ang nitambong og misa di Galyo ganinang sayo sa kabuntagon. Pakiisa daw sa mga kamot. So napila ra no? Oo. Sige. Ang inyong gitambong ang kining kuano pagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Regla. Atong hinumduman kining misa di Galyo nobina sa atong mahal nga inahan usab. So ninginaot ko nga musimba puta ginagmay nga sakripisyo alang sa atong mahal nga inahan. Gikan mi ganina nagkuan misa di Galyo nga siyempre napayhuman sa mga misa di Galyo lami ikatulog no. Labi na sa mga pari. Oo. Napa may kining butib mas para sa atong mahal nga inahan sa Birhen sa Regla. Unya na lang pagkahuman sa misa sa atong butib mas matulog. Unya testingan og kanta nga atong kanta lagi usahay nga tagsaray nga nilima kuan yabag kasagaran gyud mayabag gyud labi na ko nga wa na kayoy kuan kanang tulog nga tarong di man parihan ni Ate Pat nga humagkanta diri mosaka padto sa taas kay mo kanta pa dito sa choir mga maayo gyud sila mga boses. Mga igsoon kung kita mutambong og mga misa di Galyo atong madungog kanunay ang pangalan sa atong mahal na inahan ni San Jose, ni Zacarias, ni Isabel. Mao po niya ang atong nadungog karon nga ebanghelyo karon nga si Santa Isabel nanganak og diha sa pagngalan sa maong bata ang giingon ni Isabel Juan. Apan ang mga paryente, ang ilang mga kasilingan natingala kay wala may pangalan dinha sa ilang mga pamilya nga sama og Juan. So ang ilang gustong tanang ipangalan Zacarias. Apan diha sa dihang nangutana sila diha kang Zacarias, ang gitubag usab ni Zacarias pinagi sa pagsusulat kay dili naman makatingog si Zacarias. Juan pod ang gusto niya nga ingalan. Ug bisan tuodong nahibulong puno ka sa katingala apan sa dihang ipanganlan siya og Juan nakasulti si Zacarias. Atong makita ang gahom diha sa Ginoo nga diha sa iyang plano sa pagpangluwas ang tanan nga gustong mahitabo sa Ginoo matuman gayud sumala labi na diha sa gisulti sa mga mensahero sa anghel nga gipadala ngadto kang Zacarias, ngadto kang Isabel, ngadto kang Maria ug ngadto kang San Jose. Duha ka babayi no nga nagsabak nga usahay makaingunta nga lisod explain sa science kay si Maria nagsabak nga wala hilabti ni Jose di man na mahitabo untana kung walay mahilabot sa babae dili man gyud magmabdos ang babae. Unya diha sa kahimtang ni Isabel nga tigulang na kaayo kumpara kang Maria nga bata pa, si Isabel nga tigulang na kaayo dili na usab makaanak untana kay tigulang naman. Apan dinhi gipakita ang dakong gahom diha sa ato nga Ginoo nga ang imposible sa mata sa mga tao posible dinha sa Dios. So mga igsuon diha sa ato nga pagtan-aw no sa kanang kinabuhi isip usa ka pamilya atong tanang pamalandungan kanunay ang mga kinabuhi sa atong kanunay madungog diha sa ebanghelyo Zacarias, Isabel, Jose ug Maria. Naunta na isip mga ginikanan atong hinumduman nga ang mga anak gasa gikan sa Dios. Ang uban mangayo niini, ang uban maglisod dinha sa pagpanganak o pagbaton og anak tungod sa ilang mga kahimtang. Unta na diha sa kinabuhi nga ihatag sa Dios pinagi sa mga bata, sa mga anak, dili ta moingon nga
ako'y magbuot niini kay ako maning anak. So pananglitan no sa mga bata nga gusto nga mopili sa ilang gusto nga makabot nga mga kurso mahuman, ato unta na silang tagaag kagawasan kung unsa ang ilang kalipay, kung unsa ang ilang gusto diha sa ilang kinabuhi. Unya kita isip mga ginikanan, mugiya lamang kita dinha kanila. Ana unta na usab ang kanunay nato nga pagsuporta kanila kung kini makahatag kanila og kaayuhan. Dili unta na ang mga ginikanan mao ibabag diha sa mga kalipay sa mga anak aron ila usab makita kung unsa kadako ang gugma sa Dios dinha kanila. Si San Juan sayod man ta nga ang iyang ngalan pud pasabot nga ang Dios nagpakita og dako nga kaayo diha sa kaniya. So ang iyang ngalan Juan mao ni naghatag kaniya og determinasyon nga puy-an niya. God is gracious. Iyang puy-an ang maong ngalan nga gihatag dinha kaniya ug kini ang gipakita ni San Juan nga magbubunyag sa diha nga siya nag-andam sa dalan sa atong Ginoo. Nagsangyaw siya ngadto sa katawhan nga biyaan ang ilang mga sala o maghinulsol o magpabunyag. Daghan ang mga kalag, daghan ang mga tao nga nadisturbo diha sa mga wali ni San Juan kay siya nagsangyaw man sa kamatuoran. Ug diha sa pagsangyaw ni San Juan o sayod usab kita nga klaro kaniya kung unsa lamang ang misyon nga gihatag kaniya. Klaro niya nga dili siya kanang takos diha sa pagbadbad sa sandalyas diha sa atong Ginoo. Nagpabilin siyang mapaubsanon luyo sa ngalan, luyo sa atensyon nga gihatag sa katawhan dinha kaniya. Ang kanunay nato nga pagpaminaw sa mensahe sa Dios dili lamang kini dinha sa usa, duha, kundili alang kanatong tanan, ilabi na usab dinha sa matag pamilya, sa mga ginikanan, samahan, sa inahan, ug sa mga anak. Ngaunta na diha sa ilang kinabuhi nga ilang gipili, makita nila kung unsa kadako, kung unsa ka may gugmaon ang Dios sa ilang kinabuhi ug ang grasya nga ilang nasinati ila unta na kini nga gipaambit. So sama usab sa ato nga mahal nga inahan nga diha sa grasya nga gipili siya isip inahan sa atong Ginoo, iyang gipaambit ang iyang kalipay ngadto kang Isabel diha sa pakig-uban, pagtabang dinha sa iyang paryente nga tigulang na kaayo. So kung unsa man ang mga grasya nga naa sa matag usa kanato nga gikan sa Dios, dili lamang kini para sa atua, dili lamang kini para sa pipila, kundili alang kini sa uban usa ni adtong mga nanginahanglan. So sama sa gibuhat sa atong mahal nga inahan, so nilakaw in taon siya og halos kapin usa ka gatos ka kilometros ning saka og nga kabungturan aron sa pag-alagad sa iyang paryente, aron sa pagpaambit sa kalipay. Kung kita mga lagad puno sa gugma, puno sa kalipay, dili kita makasinati og kakapoy, dili kita moreklamo, dili kita magbagotbot. Gani si Maria ning kanta pa man og pagdayon ug pagpasalamat sa Dios tungod sa mga katingalahang butang, mga dagkong butang nga ilang nasinati. Kita usab mga bulahan kay kita gipakatawo nining kalibutana. Kita sama ni San Juan adunay mga ngalan ug isip mga binunyagan, nakadawat kita og grasya gikan sa Dios. Kining grasya, kining ngalan nga gihatag kanato, unta na magpahinomdom kanato kung unsa ang atong misyon niining kalibutana. So niining atong pagsaulog sa umaabot nga Pasko,
kumustahon nato no ang tagsa-tagsa ka pamilya, ang mga ginikanan, ang mga anak. Kung nagpuyo pa ba sila dinha sa gugma, pag sinabtanay, pag pinasayloay sa usag-usa. So sa laktod nga pagkasulti, anaa ba ang presensya sa atong Ginoong Hesukristo? Kaya dili nato masaulog ang maabot nga Pasko nga makahuluganon kung wala kini. Kaya ang Pasko dili raman taman dinha sa mga pinutos, dili raman diha taman sa pagpangandam sa pisikal, ng Christmas lights, kuon sa paman ang atong gipangandam dinha sulod sa panimalay, pagkaon, kundili ang pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo. Nga untana diha sa pag-abot sa batang Hesus, ato siyang dawaton ug ato usab siyang pasudlon sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Diin kini usab ang atong ipaambit ngadto sa uban. Kana bang makita sa atong nga isikataw nga anaa ka nato ang pagka mahigugmaon, pagka masinabtanon, pagka maluluyon. O kung kini ang ilang makita nga ni kanato nan tinuod nato nga gisaulog ang kini nga umaabot nga Pasko. Mata pa mo? O di manibis sa digalyo. O murag na nga to gyud hinuon mo. Mata pa mo? O di ni misa digalyo ha, di puni simbang gabi. Kaya mga tulog ta. Bisan tuod kung lamig yun ikatulog. O niya ata sa pagdebosyon sa atong mahal nga inahan. Nagpainomdom ta sa atong mga responsibilidad, isip mga ginikanan, isip mga anak. Kung kumusta na ba? Sama ba kita sa mga tagitanaw nato nga mga modelo, maayong panag-ignan, dinha ni Zacarias, ni Isabel, ni Jose o ni Maria. So nagpuyo pa ba ang atong Ginoo diha sa pamilya? Kay ato ba yang hinumduman nga daghan man ang magpakasal dinhi no? Dinhi sa Birhen sa Regla, manumpa ta tubangan sa Ginoo. Ilabi na katong mudawat sa sakramento sa kaminyoon, sa kasakit, sa kalipay, sa maayong panglawas o sa sakit, hangtod ang kamatayon, mubulag dinha kanila. Unya, kumusta man ang inyong panumpa? Malipayon pa ba mo sa inyong gipanumpa? Oo, takabaw hindi malipayon pa ba o dili na? Basta kaya nanumpa mo at tubangan sa Ginoo, ambot kung napa bay gusto nga mubakwi sa inyong panumpa. Kaya pinirmahan manggani kini human sa kasal nga anaa kinasing-kasing ug tinud-anay ang inyong pagpanumpa, atubangan sa Dios ug atubangan sa katawhan. So sa kanunay no kanang kahinumdom ko diha sa kanang magtiayon nga istorya nga ningon ang magtiayon padre ang among kaminyoon may sama kini sa mga kanta diha panahon sa kasal. Ang kanta sama sa papuri sa Dios. Puno sa kalipay no, panahon sa kasal. Way kapoy, mangandam, mga reception, gastos to tagdam, dako, mangandam, magpagwapa tanan mo, kuan og mo hire og kanang mag-video, tanan gyud himuon ang apil pod ang kanang mga gipang-imbitar. Musayaw katong dili kabalo musayaw, hala musayaw. Kulang na lang mo tumbling. Panahon sa kasal, reception, makigambit yun ta sa kalipay diha sa kinasal. Unya labay ang 15 ka tuig. Ang padre ang among panag-uban karon may sama na sa kanta nga Panginoon, maawa ka. Sugod na 15 ka tuig, ang sugod na og usahay, diha naman makita, diha na masukod kung unsa nga klase nga gugma ang gipakita sa usag-usa. Unya labay na ang 30 ka tuig,
Mingon na nga Padre, ang among panag-ipon, ang among panag-uban, sama na sa kanta nga, kunin mo o Diyos. Oo. Iampo na gud nila ang ilang maminasa kinabuhi nga kuhaan na lang ni nga among partner, Ginoo kadi, na gud namo ni makaya. Sama na sa gingon ni Father Jimmy, no? Panahon sa kalipay, ang mag-asawa ug bana sa kalipay sila-sila ra. Panahon sa kasakit, madamay na ang pari. Kaya kumpisal sa mga asawa ug bana, adto nas pari, Padre, ang akong bana di nako kasabot. Kapila na ko ang nagbadlong niya nga dili na magbisyo. Naaragi hapon Padre, niingon na siya nga magbag-o siya. Pero kung makakita gani ko sa iyang naong, musurok yun ang akong dugo. Noon saon man na. Ako naman nang ikumpisal Padre niaging simana. Ako po nang ikumpisal karon kay basta makakita ko sa akong bana, musurok yun ang akong dugo kay ang iyang gibuhat, mubalik man sa akong una-una. Mingon Padre Jimmy nga saktor gyud tang watan minyo ani Padre. Kay kasagaran ay kumpisal diha sa mga asawa, managbana ang ilang mga kapikas, mga igsuon diha sa kaminyoon ato unta nga tan-aw no nga maayo nga panag-ingnan si Maria, Jose ug Zacarias ug Isabel. Palihog sa pagtindog.